Mayong adlaw, mga kaigsuonan o mga kaigalaan. Atong ipadayon kining doktrina nga ginapadala kanako sa Ginoo mahitungod kini pagpaila sa Ginoong Hesukristo nga siya ang one God, the Holy One, Lord Jesus Christ. Si Lord Jesus, siya lamang ang usa nga balaan nga Dios. One God, the Holy One, Lord Jesus Christ. Buti pasabot, wala na ilaing Dios, kundi si Lord Jesus Christ lamang. Kini nga doktrina, mga higala ug mga kaigsuonan, bag-o kini sa inyong pagdungog apan mao kini ang doktrina sa Biblia o daghan ang wala makatungkad niini. Kay ang makatungkad lang gayud sa misteryo sa Dios ang katong iyang gisugo o dito usab siya nagpaila kung si kinsa siya. Busa kini misteryoso ang Dios ug lawom gayud ang doktrina niini. So atong basahon ang ebanghelyo nga atong igapadayon kining Roma kapitulo 10 bersikulo 14 ngadto sa 17. Sa bersikulo 14 nagaingon, apan unsaon man sa mga tawo sa pagpangaliya o kuha pagampo kaniya nga wala nila tuohi ug unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala gayod nila hidunggi ug unsaon man nila sa pagkadungog kun walay magwawali. Busa, dinhi palang mga higala. Ani-ana dinhi ang ginatawag nga pagampo o pagtuo. Nga kadaghanan karon sa mga tao, nag-ampo sila. Apan, wala sila makasiguro kung kinsa gayod ang ilang giampuan. Mukining buot ipasabot. Unsaon man sa mga tao sa pagpangaliya o kaha sa pagpangadyi o kaha sa pagampo sa Dios kung wala sila magatuo kaniya ug unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala gayud nila hidunggi. Sa ato pa wala sila makadungog may tungod sa pulong sa Dios. Ug unsaon man usab nila sa pagkadungog kun walay magwawali. Usa kini mga higala may tungod sa pagtuo sa Dios. Kinahanglan una mailhan gayud kung kinsa ang Dios, magpaila siya. Apan sumala sa Biblia, ang tao dili makaila sa Dios kung ang Dios dili magpaila kaniya. Busa, matud pa sa Ginoong Hesukristo, siya mismo ang nagwali niini. Nga matud pa niya. Sa Mateo kapitulo 11, bersikulo 27
nagaingon, ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan, ug walay nakaila sa anak gawas sa amahan. Ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak. Ug kaniya kung kinsa iga kahimuot sa anak ang pagpadayag sa amahan. Busa dinhi mga higala. Ang buti pasabot dinhi sa Ginoong Hesukristo nga ang Dios pagtawgon siya nga amahan. Ug ang Kristo mao ang anak sa Dios. Ang iyang pangalan Hesukristo. Dinhi nagatuyok-tuyok ang misteryo kung unsaon pag-ila sa Dios. Busa klaro ang gisulti sa atong Ginoong Hesukristo nga wala kunoy makaila sa amahan kundi siya lamang, ang Kristo lamang. Ug wala usab laing makaila sa anak, buti pasabot kang Kristo kundi ang amahan lamang. Sa ato pa, ang amahan ug anak kinahanglan mailhan sa tao. Apan ang amahan ug anak matud pa, ang amahan siya lamang ang nakaila sa anak ug ang anak siya lamang nakaila sa amahan. Apan makaila ang tao kung magapadayag kaniya si Hesukristo. Busa ang misteryo sa Dios anaa diha kang Hesukristo. Kay dili man kita makaila sa Dios kung dili kita makaila kang Hesukristo. Busa mao kini giingon sa Roma 10:14, apan unsaon man sa mga tao sa pagpangaliya kaniya nga wala nila tuohi, ug unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala gayod nila hidunggi, ug unsaon man nila sa pagkadungog kun walay magwawali. Busa dinhi mga higala, ang misteryo sa Dios anaa diha kang Hesukristo. Kay siya man ang magpadayag mahitungod sa Dios. Ug ang pagpadayag niini pagpaila sa Dios nga mao ang amahan, si Hesukristo usab nagsulti niini sa Juan kapitulo 4 versikulo 24 nga nagaingon, ang Dios Espiritu. Ug ang managsimba kaniya kinahanglan managsimba diha sa Espiritu ug sa kamatuoran. Ug sa bersikulo 23, apan ang takna taliabot na. Ug karon mauna ngang tinuod nga mga magsisimba magasimba sa amahan diha sa Espiritu ug sa kamatuoran. Kay kini ang ginapangita sa amahan nga maoy managsimba kaniya. Busa gipaila sa Ginoong Hesukristo ang mahitungod sa Dios nga mao ang amahan. Ang Dios nga mao ang amahan matud pa ni Hesukristo Espiritu. O gusto sa amahan nga simbahon siya
pagasimbahon siya, pagadaygon siya, pagampuan siya pinagi sa espiritu ug sa kamatuoran. Busa, ang dili mo tuo nga ang Dios Amahan espiritu, unsaon man kuno nimo pagpangadji o pagampo kaniya. Kung dili ka mo tuo nga ang Dios Amahan mao ang espiritu. Ug ang espiritu santo, balaan siya. Kay ang Dios balaan. Josue 24:19. Mo ko nang ginatawag siya nga Holy Father. Holy God. Kay ang God, espiritu man. Busa, Holy Spirit. Busa kung dili mo ilhon nga ang Amahan, siya ang balaan nga espiritu. Nan, walay kapuslanan ang imong pagampo kay mauman ang gusto sa Amahan nga ilhon siya nga siya espiritu o pagasimbahon siya sa espiritu o sa kamatuoran. Busa, siya ang Amahan, siya ang balaan nga espiritu o Espiritu Santo. So dinhi palang mga higala, ana na diha ang ginaingon sa Roma 10:14, apan unsaon man pagampo sa mga tao sa pagpangaliya kaniya nga wala nila tuo. Busa kung ikaw mangaliya sa Amahan, kinahanglan mo tuo ka nga siya Dios Espiritu. Kay kung dili ka mo tuo nga siya dili mao ang Dios Espiritu, mao ang Espiritu Santo, nan sayop ang imong pagtuo sa Dios. Busa mga higala, mismo ang Ginoong Hesukristo nagasulti niya na kayon sa man ang Espiritu. Matod pa usab ni Hesukristo. Ang Espiritu walay bukog ug walay unod. Ingon niya na ang Espiritu. Sa ato pang Espiritu, dili tao. Kapan lang, kay matod pa din kung saan man nila sa pagtuo kaniya nga wala gayud nila hidunggi. Sa ato pa, madungog ang Espiritu. Dili siya makita, kay dili man siya tao. Busa, mismo ang Dios nga Espiritu nagapaila kung si kinsa siya. O dinhi, sa Roma Kapitulo 10, versikulo 15, nag-iingon, ug unsaon man sa mga tao sa pagpakawali gawas kung sila pinadala, ingon sa nisulat katahom gayud sa mga tiil sa mga nagawali sa mayong balita. Busa, ang Dios nga mao ang Espiritu Santo nga siya ang Amahan, kay gusto man sa Amahan nga pagasimbahon siya sa Espiritu sa kamatuoran, apan dili manggod siya makita. Busa kinahanglan madungog siya. Busa mao kining gitawag sa Ginoo una si Moises. Dito nagpaila o gisugo sa Dios si Moises, ug siya gusto sa Dios nga ipaila siya sa iyang katawhan nga mao ang Israel. Mabasa nato sa Exodus Kapitulo 3, versikulo 14 ngadto sa 15. Ug mitubag ang Dios kang Moises, ako man mao ako. Ug miingon siya, mao kini ang ingon mo sa mga anak sa Israel. Ako man mao ang nagsugo kanako nganha kaninyo. Ug labot pa niini ang Dios miingon kang Moises, mao kini ang igaingon mo sa mga anak sa Israel, si Jehova ang Dios sa inyong mga ginikanan. Ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ug ang Dios ni Jacob. Nagsugo kanako nganhi kaninyo. Kini mao ang akong ngalan nga sa walay katapusan, kini mao ang handumanan sa tanan ng mga kaliwatan. Busa, ang Dios nga Espiritu mga higala, adunay pangalan. Siya ang Amahan, ug ang iyang pangalan, Jehova.
Busa, daghang salamat mga kaigsuonan. Maayong adlaw kaninyong tanan.